Hi guys, this is Opa. Welcome back again to my channel. Guys, katong wa pa naka-subscribe, palihog subscribe, palihog pugog like ug palihog pugog tan-aw sang video. Pasensya na mo guys nga sige galit aghang vlog kay nalagi ko gipamati sa lawas pero okay na last week. Murag bintahan ako karon naka-recover na gamay pero naka problema guys na giugahip ko. Nawa naman ni si Jan sa ning kaon man kog taong. Ja mo ni balik na pud si Ja. Gitambawan na hog kuan, cream. Nga para sa kuan wa man sa tulo makakaon bitaw itlog or something like taong gana mo balik siya. So guys, kaning video hadaan na nga video ako kabantay nga napadi ko ani nga video last Christmas December 25. Di ba nag-upload nako dagtong Christmas party namo. Napadi ko dugtong dagto katong what I've got last Christmas. Ja. Mabuo naman sa nga video guys, mo halala man panggidugangan karon. Ja. Daan nga video guys sa halamang gidugangan, halamang gipunan karon giintrohan naman na. Ja, panawan nito guys, sagad ko kadug naong danas pag Pasko kay mga lagi tong kadlaw namin naman sa mong party. Daghan kadung salamat, shout out po ni Ate Cherry, kahin kong Olrek, ang pamilya sa Valencia. Kumusta naman mo diha te? Ginawa ko na jung kanan te, parang himo sa kadyo ni Baby Zalia. Ja, regards ko ni jung kanan diha. Salamat kaadto te sa tanan-tanan, daghan kadung salamat. Ja, tanawan ninyo guys, sagad sa tong ahang nadawat pag Christmas pero nakoy wa na upload video guys nga nadawat. Pero di na lang siguro na ipakita pero pwede na pag-ipakita na aman dire pero kay ba na si Ja og unsa to katong ahang nadawat pag Christmas katong pag-vlog na paghuman namong party maro to ihang na-upload og video kay uwahin naman to na nadawat tong kuanhan na-upload og video. Thanks and kas butang og kasagan kadung salamat sa naghatag. Ja tanawan ninyo guys ug sa ihang nadawat tas pag Christmas. Pasensya na mo guys ang naong hagad kadto kay ta oy wanay nung kuy haga ba wanay kuy trabaho pero dali ara jud ko mapunter nakaron wa ko kay baw first time in my life guys nga giingani ko ugahip ko ni si Ja pero wa man sayang nagdaga dry laman jud si Ja pero once nga makakaon ko ug ba kanang taong itlog man ni balik si Ja di man sa sakit pero as in kato si Ja basta makakaon ko ng supa pero gibutagan na ni na cream na koy cream nga gibutang na ni guys tanawan ninyo kahang nakuha nadawat dihas pag Christmas. Daghang salamat sa mga malamang kasing-kasing ug sa mahigugmaon bisag nagkaila ra through social media. Ja. Shout out day ko ni Ma'am Luluman din. Belated happy birthday day ma'am. Pasensya na wa ko maka-greet ni mo das imong pag-birthday kay saon taman nga wa lagi ko maka-vlog. Dihang vlog late na pud kaadyo. Daghang salamat sa kanunay nga pagtimbaya sa channel. Usa tanan-tanan shout out kayong tanan sa kanunay nga naa nagtimbaya sa vlog. Okay guys, let's proceed. Hi guys, nandiyan man na dyan mig. Napitan mag-umiga. Ibidin siya ni guys, nga tiguang na dito. Bitaw. Mao man ang dog kada gabi kay kanila laging single ta. Mao ra man ang dog. Naman po koy kauban, galing kay tag sampun mig bed. Da. Hi guys. Sinis dyan na. Mao nining daog na maron kinadaghan ng gift na dawat. Daghan ko admirer. Daghan sa admirer ko no. Da, thankful ka jud mi sa among Santa Claus. Daghan kadtong salamat eh. My best Christmas ever kay nakadawat kog daghang gifts. Da, thrilling ni ron kay nalaging unexpected ba nga nay mo hatag. Ja, among patanawon ug unsa ni ja. Today guys, dali poy kang nanay. Ibahinan gyapon sang ate buotan kadto ni ate ba. Daghan kadtong salamat eh. Ja, ako ra buwa ra bagad ko gikahatag ni ate. Naganahan pa kog insa. Bitaw. Successful na po na mong party. Diyan nalipay po uban nga kauban na mong party kanina. Kaya po sila mga nadawat. Generous ni kato ni mong ate. Karon guys, magdali ta kay alas 2:33 na. Buntag na. Naingan ay kung di na lamang ko matugay. Magdungag lamang ko. Dagay pagkaon na magdungag na pagsadyo. Bitaw. Di ara. Agkani. Monis dag parang nanay. Kung nga sa ate pero di ko mo-open na ni kay anong ma-surprise pas nanay. Ara nang taguan. Kay anang ihatag ni Jai nag uli na hangad to. Ja. Manihang nadawat guys, laliman ka dani. Unexpected ka dyan. Agang unahan og abre kare, karing pinagam dyan. Di ka ni sa agning hatag na dani, wako kay baw kinsa kawa pa rin tugan. Kay baw ka day? Asa ni ka ni nga ha? Kay nag-exchanging gipang ni Jawa man. Butang igasa gi kan ako kay baw kasi ning kadawat sa ako, ako kasi ning hatag na ha. Ja, thrilling lagi, manigiingon.
wala man unahon nag-abri. Kaya murag na, kuan po ko da. Kaya hanin ni, murag mag-dress-dress na siguro po ko da ni. Bitaw. Dadi, na naman nahadugay-dugay dyan. Kaya narabad si, imusan na mag-abri ko gift. Kaya ara ko nung kadugay. Magpatriling dyan ko nung kong taman. Ano naman po. Hala, sa mani. Bulaklakin lagi. Uy. Iyo, mas siguro nagikan ay. Di, si ate ko ito ang mga lupan. Na mapugas na naman doon kong bisian eh. Uy, araw ba ning rapira kay imported? Ikan naman yung nasod. Ay, na-apri mag-tip. Ano naman dyan yung bisian. Dali ko na ko guys, pero galangan-langan gihapon. Nasa na mag-haji dali na. Saan? Ano man siya? Siya pa dyan. Saan man padong? Ay, panjo. Hala. Naradyo ko ipahid sa mga luha. Bitaw. Luhit. Paborit color pa gajud. Kay ba na ko kinsa ni kay ba po sang paborit. Na panjo guys, ano ko ipahid sa mga luha og singot. Singot sa kakugi og luha sa kasakit og kalipay. Maraming salamat. Unsa man pud ni? Manapod pasuoton na pud tag sexy. Aesthetic. Asa man siya? Asa aesthetic? Nga naman na po mga aesthetic. Balihati. Ala gajud, mo dyan yung kakuanan ba kay pasuoton lagi tag sexy. Ibang wata na anad. Mura po tada nag 16. Anad Mangay balik ko gani nga murag 16 pero nilipay jud ko kay namiun. Sa color pa jud, kamao jud mo pili. Kay favorite color. Isa ka dyan naghatag na hadani. Trilling. Patriling ka adyo, dagan kadong salamat. Malipayon inyong ubos nga alagad bisag ni agi tag nabagduhan pero thankful and grateful gihapon sa ating labang makagagahom kay way kinabuhi na nakuwang sa ating kada pamilya, kaila o mga amigo. Nagyapon tayo chance nga mabuhi. Nagyapon tayo chance nga malipay. Inibanan sa mga problema, natural lang na sa akong kinabuhi. Ikaw guys, balak na pug ko. Kasi makakita na pas untoy damihang vlog, ito na po kong katawan. Ikaw. Ja guys, kaning duha. Ja, kari isa kay murag magbugat-bugat ri, kanila may unahan nakabri. Kay ikan sa kinagamjan, tamantos ka nang murag pinadakan ba. Ja, amis kaado ug asa gikan, nagikan ni Ate Sherry. Grabe dinis ate jud arang ka. Too much effort din na si kaado. Ja. Ag kami guys, namutos man mig regalo dihas wa pay mga December, mga November pa. Ja. Wala mi kalibutan nga agad to siguro among gipamutos among araw pud to. Kay patriling pud mis ate. Siguro man pud mingi paputos. Kay isa namang gipang batch daan pero wa mi kay bago sa skirt. Siguro mi nag-wrap ba. Ja. Ibutan nga ni dagan. Kato bitaw sige nagsid-sid sa isang kwarto. Mato ja nan ako mig salida ni Reddington. Mato pero na ko iba na mi katabang kasi ate Inday ra sila lang duwas ate. Abri na ko guys kay gabi iba dayong buntag naman December 25 na. A very Merry Christmas everyone. Bisag ako malipay man po kurundari kay naman po din silang extended family pero dagan-dagan na po ko gagahang mga pamilya ron nagdansa ron sila dito nakapansik bakapod sila. Kay nga naman dito guys bisag may naglisod naman di pahinan kay once a year pa siya. Mahinayan ko sa rapper. Unsa kay giado-ado man pagtinit. Talang man na naman ning gisiyon. Siya pa. Kanira bang mga rapper na ate guys kay murag waterproof kakuan ka dai. Murag di mabasa. Pagligon. Ikan pa dinis ijang naso. Allah, insa ka ni. Okay. Ihag na dini na battle lang ni laki mo gawas ba? Na maminjo do ko kahat. Agoy. Kuya, og imagination ba? Magputos na ba mi? Putos na di. Ito na naman dai. Bahala na lang ka na rang mainom. City di ka Dubai. Tapo na box mark ata. Hala. Laki na ko. Grabe dinis ate kay bo dinis dagan sayang need ba? Kuya dinis ate di. Kuya dinis dag cengan na dai. Nahuna. Ano ni? Patrolain ko naman. Hello. Oh my goodness. Kita dyan siguro ko pa short ni ate ba? Kasi siguro ko na kong short. Talon man dyan. Kaya dyan ko na po short ton. Kasi sige man kong short. Ayan ko ni sa ate. Oh. Hala. Mura ba dyan gamay? Skinny pa dyan. Parang makanina ho. Anjara laman na isupod guys. Tagan ka itong salamat eh. Kaya dyan siguro ko ni mo pa short to. Kaya ka namang lakaw may siguro ba dyan ko short.
Para na pati glow skin. Bikini. Charis. Ito po man eh. Naapad kay kuan guys. Ini sanggala. Oh, sanggatoy. Diyan, color pa dyan. Favorite na ah. Di na lang man yung bata na kamauwa ko. Basta kay sanggatoy siya guys. Diyan, color. Grabe na siya na puro dyan violet. Oh, maugi hapon. Pero lahat siya. Lagi ako yung favorite na hana ah. Uy. Grabe din is attitude. Kibo dyan sa dyan sa inkin hanglan. Lambat kita dyan eh. Karang isa. Mura ko danin balik pagkabataan ba? Diyan. Gikan gihapon ni ati. Ari ka ni ron. Murag ako ra mabuti nagputos dani. Kay naa ang pinusta. Pero ako kay bawang para badani na. Kasi dari nagbutang ina. Diba mo guys kaning isang mga box bitaw, haring taguan kaya ako ni putos ug lain. Jadi kan mo sa Amerika, ng isang mga box, ang mga wrapper. Katong isang pito ka dagdag box, mga depa isang agdang ni pangsud mga para man depo namo. Namo lagi kinaapil naman po ko. Kapagibali na ba din sana ito ni pag-abay? Ala. Daghan na dyan kong labunan na, di ba? Nagdagan sinina. Saan mo ang ni? Wow. Saan mo ni? Saan mo siya? Sanina nga ba? Sanina. Kanina, gihapon. Nox aesthetic. Ala, ginoo ko. Ara na dyan ng siksiha. Sige na kong sutog nga ni. Pwede rin ko ni pare sa mga pantalon, no? Ito kay Bibis Manday. Di, ikuan naman siguro na. Kanang mula nga na bitaw. Ano sama? Saktor, okay naman natin. Parang siksiha. Mga sinina ba? Mapagkas sa dugura rin sutog siniksi. Uy, di apa. Gihapon. Paboritong color. Hello. Balayat. Hello. Thank you guys. Made in English pa dun ni. Nanadyo ko'y magamit nga. Sa nag-tripod, power bank, nga na ba? The charger. Ang mga gamit. The favorite color gihapon. Daghan kadong salamat eh. Wala ko kay bagon sa na pagpasalamat. Basta salamat jud kaadyo. Da kanila ba kay murag pangbataan-on. Pero naikag man jud ko kay lami man jud. Wala sila mingig bataan basta kay lami ko bag. Forever young. Oh, lami pa jud color. Dama na to guys. Sila panta nga malipayon mo karon. Bisag kami gani nagubaan pag migbahay pero okay ra pinatay bungbong na bilin. Ag-atop moy nawag atop kay nga lumping manggod mo nga bustot na sa to sa pwede atop ug balik pwede na lang siguro sa ibungbong para sa atop di ba nang lipat putong bungbong sa musiyal kapal kay tuto na manal pitong bungbong ug to sa amo. Daghang salamat ka John ja advance sa New Year pindong tanan amping natmata nga mga pagsuway malagpasan ra kay kami bitaw pud ako pila na kaon sa kinabuhi kay nakalagpas gihapon. Ja, mo na to. Ja, kay mo buntag naman pod guys, nakatataan magdingal ako pero matog sa dukong sa ati tabad ko di matog. Ja, good morning night everyone. Nasa day. Bye guys. Ang kauban dia. Shout out ni Auntie Sherry. Salamat jamo. Kay bawsaon pod. Pinalamat mo pinaghanan na jud salamat ato ba. Bye guys. Gi-encourage sa kasi mong auntie day nga magkuan. Perks of being artist. Kay mama to. Yes. Kay mama idang plano. Jadi nanalukoton kay haning pustag regalo. Ang tumoy kids man. Isa ka din hatag na diha gitagano kay Panjo. Admirer yun. Bye guys. See you again in my next vlog.